Ang SED Marketing, mudalit na sab kaninyo ning laing sugilanon sa pagpanimpad ni Ermitanyang Bruha. Hoy! Ako? Oh, ikaw. Giunsa ba nimo pag-ulog-ulog ang akong amahan, ha? Aron makumbinser mo sa ikaw ang mahimo na kong driver. Sultihan ka daan. Wa ko magkinahanglan og driver nga sama nimo. Oh, ikaw di akong daiban, ma'am. Kung mauna, murasayan lang kong daan, ma'am. Bisag wa pa ko magkasugod og trabaho ubos nimo. Unsa? Nganong kisundan ko nimo dihi? Basin og daw tang tao na imong pagkikitaan, ma'am. May nang nadan ko nga makarescue nimo. Hoy, ang trabaho nga gisangon sa kong amahan nimo, driver nako, dili akong bodyguard. Di naman ikaw ba ikang gigordyahan, ma'am? Ang imo man kasing-kasing nga dili mailog sa uban. Ambisyoso. Doon ay baki sa may sapa, mali pa yun siya. Gamay ilong, dakog baba, kusog nga mo kanta. O gak, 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 o gak, gak, gak. Salbahe siya. Nakaako pa siya sa pagpasakit na ako sa ikaduhang hikayon. Uy, saba niya kasalbahis. Okay rin na, ma'am. Wa ka bagito, Sarah. Ako gani, gihatag na nako ang tanan. Apan wa ako'y dadawat nga sukli. Nganong ingon anak mat ka-unfair ang kinabuhi. Nganong dili naman lang ikaw. Ikaw na lang unta. Muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Ikaw na lang unta. Di kailangang umimik, nagdadaldalan lang sa Pangindahay sa duha ka kasing-kasing nga hilom nga nagkasinabot human mapakyas. Unsay mahitabo kung mag-abot ang duha ka kasing-kasing nga samaran. ko rin nangarap na makapiling ka. Ikaw na lang unta. Sinuwat ni Teresa Diaz Tirol. Ubos sa direksyon ni Alan Gulyat Nakurda. Spinner, Jeffrey Gabunada. Audio editor, Randy Nakurda Tayad. Soundman, June Puanis. Kining tanan, hatod ka nato sa SED Marketing ug niining istasyon. Akala ko'y di pa handang muling tumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Sa pagkatapos ng araw, SED Linimed, ang pagod ay mapapawi. SED Linimed, ang bawat haplos, bigay ginhawa. Kaibigan mo, ito'y para sa iyo. SED Linimed. Produktong hatid sa inyo ng SED Marketing Incorporated. Akala ko'y di pa handang muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Ang SED Marketing
nga tagbuhat sa mga nailang produkto nga mga milagrosong nagdaka nato sa kaayuhan sama sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with Garlic, Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, Panyawan Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap ug Celebrity Kojic Soap nga ginama sa Seed Pharma. Mudalit na usab kaninyo ning laing sugilanon sa pagpanimpad ni Ermitanyang Bruha. Mga kapanyawan, ania ang sumpay ning sugilanon. Ikaw na lang unta. Hindi mo babayaan o anong siya ang nadarama. Kuha na sila, day. Sakay sa inyong sakyanan. Kay gipugos yung daddy nimo nga ipadakang Sandro ang usan ninyo kasakyanan. Aron komportable kuno ang pagbiyahe nila ni mami niya. Mubalik pa ka si Sandro, yaya? Oh, hadlo ka nga, dili na iuli ni Sandro ang inyong sakyanan, day. Murag wa ko'y pagtuo, anak day, Chairman. Kay nagtabi masad mi atong auring ganina, samtang nangaon mi. Hastang tabian na sa di itong alalay sa inyong sa inahan ni Sandro, eh. Nagsigi og sipit sa bag sa iyang agawon. Dako-tako tingay sud adto da. Pastilan day, datu ama day ato nila sa ila. Na nag-iya man day kuno sila si Sandro og hasyenda sa ila. Unya, bugtong manununod si Sandro, kay bugtong anak. Pero, kana day kuno si Sandro, bata pa na nga di ganahan sa iyang pagkadato. Mawa lang kuno na og kalit sa ila. Unya, adto na maapsan sa iyang yaya sa humayan. Nagduwa-duwa, uban sa mga yagit nga mga bata sa uhot sa humay. Mao ba, yaya? Mangutana ko. Unsay feeling nimo dihang human ka mahibaw nga giwalupan nimo sige sa imong kamot ang adunahan sabdi ay nga sama nimo. Yaya Sally. Ay nga nang niyang tahunong dinidoan. Dili mga niyang among kaistara ni mami ni mo, ay! May pick up na ta din yaya. Mami, kadali ra ko. Ay, mag-unsa ba kita ni ining maong subdivision, ha, Sandro? Haan ni Diaz, dong Sandro? Ing nang niya. Waday ka kadungog sa sakyanan nga mihunong stungod. Ay, ako liliyon Ay, na. ayaw na, kay... Naninuktok to da. Ako liabli, rita niya. Gulit. Dong Sandro, salamat nga di ikaw. Paano mo si niya? Kay, mahulit sa ato. Saan mo na yung pagkitabo, ano? Ato asa sa kinan. Maningita naman dito. Ako ni Ari Ermitan niya. Oo, sige. Ermitan niya. Kinsam kinita na ko, no? Maningita ko na ako dito sa kinan. Ato na ko, be. Di ko tungod sa kinan. Ablihan ako. Ups. Animal ka, Gulyo! Angkoy, madamo! Ay, madamo! Ikaw mo ko din. Tama, doon Sandro! Gikulata ko! Ay, madam! Gikulata ko si Mumabet! Masabtaan eh. Gulyato ay! Ambot ang doon Sandro. Ingom siya mag-convoy lang kunutan niya. Niya, nagdas sakyanan de Charmin ang niyang nga iyang gikuha dito sa unit ni de Charmin Town. Ay, nga no bang naabot man kamo dito, Gulyat? Ay imo lang anak pangutan ama na mo kay masayop sa kong tubag nimo. Ako ra ba day mong ugol ra ba? Ako ra buso ta nimo. Tungod kay makalagot ka na, ha?
Gisibatan ko nimong amawa ka. Ay, madam, ayaw taon ako'y basulon mo taon, anak. Uy, kay duwa ginitanan sa imong anak taon. Sunuran lagi taon ko sa imong anak, madam. Kung naibaw pala kang unsa kalisod pabuhat sa imong anak din ako, angay gano'n ka pasalamat ako. Oh. Kaya naman day. Kay giunsa ka man din itong Sandro Guliat? Gibo kong dato. Siyalan, dato. Unya, lisuhat? Ay, sos, auring kita mga pobre mga andoy kita madato kay karuhay lagi kinabuhi ni dato. Sos, di mong pudi ay lalim. Siyalan ko, Sus, lisura ni madato, oy. Suwayo na gano'n akong kinabuhi, auring. Apan, ayaw lagi yung suway nga madato ka kay di lalim. Purting lisura. Lisod pas pobre. Unsay! Paminawa! Certified said Panyawan user. Si Tatay Maximo Arnold nakasinati sa pagdako pagbalik sa iyahang goiter. Maayo na lang kay nag-maintain sa pagtumar sa said Panyawan Herbal Capsule. Natabangan. Kini mangun akong waiter kuan man kanang naoperahan ni sa 2001 nya ning action siya balik karon ni nag-maintain ko sa Panyawan. Pag maintain ako wala na siya mo abanti ni murag siya ni kubol murag mo atras na ni siya. O karon magpasalamat ko nga nakatumar ko aning maong Panyawan kay dako kay ikatabang sa atong mga sakit. Ang said Panyawan Herbal Capsule makatabang sa pagpakupos sa goiter na sinati kini ni Tatay Maximo Arnold. Basta balatian, isad Panyawan! Ay, pag man ka manulti ko nito, ay! Kung sige purting lisurang madato, God, nga lisod pas pobre. Ay, sos, di ka kasabot. Kay mo kakasuway. Mau kita mga pobre, mga andoy kita madato. Lisod, di ba, madam? Lisod ka Paghilom! Ah, Paghilom! Mayra? ay. Pero kung pasabta ko, kinsa ka itong tiguang nga gipasakay ni Sandro sa auto nga iyang gidriban? Si Ermitan yung bro, ha? Ermitan niyang bruha? Mao ka na iyang pangan? Oh, siya si Ermitan yung bro, ha? Erbitan niya. Ito ko lang kadil kinasakyan ng Charmin sa ila. Kay, dili pa biya siya magkakuha ini sa subdivision. Kay injured pa niyang tiil. Niya basig, biluangan na dito. Bitaw, mas maayo po. Huwag ikaw, usaman. Mukoy ka na mo uli sa amo. Medyo layo na bang biyahe, Ermitan niya. Unya, mabalik sa kudayo sa ilang Sir Mike. Ang gusto tala ko nga, ato ka lang una sa ilang Sir Mike. Kay basin di na makaya ang biyahe nga to sa amo o pabalik din na siyudad. Sa ila lang kong Sir Mahek, kay ang mga tanom dito, natiman baka to. May gipangandaman pa ko dito, at to, maong giatiman ko to. Alang sa unsa man? Ay alang sa usa ka labing importanteng adlaw sa duha ka tawo nga nagminahalay. Unsa? Believe ko ni mo, Sandro. Nakontrolar ni mo ang sitwasyon sa imong kaugalingong paningkamo. Og tungod, ana, og tungod kay may malumo kang kasing-kasing, gantihan ko ikaw. Ihatag ko nimo ang gipangandoy sa imong galamhan, sa imong kasing-kasing. Kay ano? Nahibawali ko nung kasa, gipangandoy sa kong kasing-kasing. Kaklaro. Ang naadiha sa imong kasing-kasing, mao ang nilalang nga nagpaabot sa imong pagbalik. Unsa? Ay, ayaw na lang tingali pagbiya, oy. Aron wanay mahuna-huna og maayo kung mubalik ka pa ba o dili. Unsay? Ako'y bahala. Diretso lang maniho sa sakyanan, balik sa ilang Charmin. Ermitan niyo. Ayaw na og kaguol. Kay ni saad si Sandro nga mobalik siya. Karon pa lang gani. Gimingaw ako sa ama mo dako yan. Tuwa na lagi. Niangkon na. Ingon mo ka nga acceptance.
Ang pagdawat sa kamatuoran mo'y maghatag og kalinaw sa kong hunahuna, yaya. That's it. Og ang kuna unya na sa atubangan ni Sandro, ha? What? No! Di ko na yaya, oy. Ako gimuunag ang kun. Upa manggali ko panguyabi adto. Ha? Mao na diha. Ako sigihan ko ni mugtukmod nga sabton kung akong gibati. Nga ang kunon ko ang kamatuoran. O pagani kasiguruan ko may pagbati basad siya na ako. Ako siyang pangutan-on day, ha? Unsa? I will ask him kung may feelings ba siya nimo. Ayaw pag binuang ko yaya, kud. Ayaw ko pakauwawi. Ayaw ko ipamubos. Naglagot man gani ko adto kay ingon siyang joke ratong iyang gisulti nga nagtuo kong tinud-anay na. Ha? Kaya unsa man day ang gisulti nimo? Gibantayan ko no ko niya. Gibantayan niyang akong kasing-kasing nga dili mailog sa lain. Ay, mao na to. Panguyab na to. Kaklaro adto, ah. Pa niya magibakwi yaya. Nag-joke ra ko no siya. Oy, unsa di ay? Mao nang di na lang ko maglaom nga mubalik pa siya yaya. Pustaan na ita. Yo. Unsaon man ti ka ug mobalik si Sandro dinhi? Maid of honor unya ko sa inyong kasal, ha? Unsa yaya? Uy. Ha? Unsa na? Unsa na? Sandro is back na. Yehey! Maid of honor ko sa kasal niya sa kalaga. Yehey! Ni ana siya. Yatod ko lang mo sa kanan. Kasi binawangan dito sa subdivision. Di ka magkakuha na. Salamat. Darang yawis mo sa kanan, no? O basi ko pagkabahibaw. Pananghid lang ko ni mo. Gipawam kong daddy ni mo sa inyo sa kanan para ako mahatod si mami sa amo. Kaliyot. Si daddy ni mo. Hello, Sir Mike? Hello. Hello, Ihyo. Sandro, ay na ka mo. May balik ko na may diris bahay, sir. Ihatod ko sa kanan ni Charmin. Ang gikuha sa subdivision. Na, di na ka mo makagawas diri sa syudad. Close na ang borders padung sa probinsya. Maong diha lang una mo sa bahay. Unsa? Akala ko'y di handang muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Unsa magkahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sagilanon. Ikaw na lang unta. Gidalit ka nato sa SED Marketing ug niining istasyon. Okay tagal kitang hinanap, okay tagal